Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Aniya mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, giplano na sa probinsya sa Sugbo ang adopt a barangay alang sa mga lugar nga apektado sa Yolanda. Sa Sunstar Super Balita, gikatahong nahulog gikan sa ilang barko ang duha ka Sugboanong seamen sa kadagatan sa Sweden. Og sa Cebu Daily News, gamiton sa Cebu City Government ang iyang police power aron pugson ang pagbakwit sa mga residente gikan sa mga danger zone. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gipasiga na sa Pagadian City ang ilang mga Christmas lights ug symbols. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayro na front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, gibutyag ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga dili siya magdaginot sa basic expenses sa syudad. Sa Mindanao Daily Western Mindanao, gidagit ang 5 ka sibilyan sa Lanao del Norte. Og sa Mindanao Daily Davao, gibutyag sa mga tribal groups nga walay mga balay ug mga trabaho ang libuan ka mga residente human mihapak ang bagyong Pablo sa miaging tuig. Sa Pagadian City, gipasiga kagabi sa Dakbayan ang ilang mga Christmas trees o decoration sa City Plaza dungan ang paglusad sa Christmas Symbols Competition. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Mencho, giapilan sa 54 ka barangay sa Pagadian City ang Christmas Symbol Competition. Matod ni Mayor Romeo Pulmones, mao kini ang unang gayon nga aktibong muapil ang barangay sa pagpatigbabaw sa espiritu sa Pasko, pinagi sa pagbutang sa dekorasyon sa tagsa ka barangay. Gipasabot ni City Tourism Officer Joel Javier nga dunay duha ka kategorya ang ang Christmas Symbol Competition. Ang mga urban barangay gikinahanglan nga modendayan sa ilang barangay hall og mga Christmas lights, samtang ang rural barangay mo pahimutang og Christmas parol sa barangay hall. Sa pagpasiga kagabi ang mga Christmas symbol sa City Plaza, dungan nga gihimo ang fireworks display og dancing fountain. Gawas ini, dunay libreng mga variety show matag gabi hangtod sa Disyembre 31 sa City Plaza. Mincho? Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Miapod-apod og mga relief goods ug cash assistance ang kagamhanan sa lungsod sa Molave, Zamboanga del Sur ngadto sa 38 ka pamilya kinsa nasunugan alas 2 kagahapon sa kadlawon. Moabot ngadto sa 35 ka balay ang naugdaw sa sunog nga miigo sa Barangay Kulo. Daling mihatag og pamahaw ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Council ngadto sa mga nasunugan ni anang pagkabuntag o gisundan gilayon sa distribution sa relief assistance. Matod ni MDRRMC Municipal Coordinator Jerry De Los Santos, matag pamilya nakadawat og 25 kilos nga bugas, noodles ug canned goods, samtang ang cash assistance mikabat sa tag sa kalibo ka pesos matag pamilya. Gibutang ang mga nasunugan sa temporary shelter haduol sa dapit nga nasunugan. Matod sa Bureau of Fire Protection, miabot sa 3 ka oras ang sunog ug kapin sa 3 million pesos ang danyos niini. Gitumbok ang Christmas lights nga connections nga maoy hinungdan sa sunog. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapungon, ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.